Kining father, na ako'y ikumpisal nimo. Unsa man ka na anak? Ang akong uyab manggod. Usahay, iya kong hilabtan niya, ibabaw sa kahoy. Mao ba? Murag unggoy. Usahay kay father, diha gyud sa dagat. Uy, murag isda. Di lang ka na father, usahay gyud kay sa dalan. Uy, sus Mariusep, murag iro. Pero ang makauuwaw sa tanan father, kay usahay dito ko niya kuanon sa likod sa kumbento. Uy, murag ako. Ayaw ko. Mapapagupal.